Nya ko karon, kumusta man imong gibati nga nakabalos kang kay William? Aw, gaan-gaan na kay ang pilis ay hapsay na kay kong tulog jo. Ah, ay. Nya ang iskalibo man ron. O ganino, kalimot kong bahin jo. Ang na. Okay, klaro kasabot. Sunod ko, di na ako makapil si mo eh. Maonak, naman luod ka. Ay kabalaka daghan mo tirada pud. Klaruha lang dyan ako ya. Dapat sunod bahin, nakuha na po dako. Grabe ayo po na yung nga jo. Pantay lang yung dagod. Kalimot mo bahin na to. Kuya William. Dagan pa pagkakapitan, utro pud bayang tikasan. Karon tagbahin ko. Kuya William. Yates unsa ni sakit-sakit bantoy dia? Wala pa, kaya William daw. Ano din na? Nah. Ay inang nidagan na po nagkapitan. Ha? Nindagan din na sa una. Ya bagwa dia kabalo dia kapilan man sig dagan. Sige man nagkadagma. Sige, dagan daw, daog-daog. Isa may makadaog anang di mo manghatag ayuda. Bantog ra po di ay. Karon na ning dagan ako toy. Tarungon na nato yung barangay kay di ko gusto diri dagag adik. Oh, tama gid ya. Dagag adik sa barangay karon. Aw, tinuod gyud na toy. Dagag adik diri sa droga. Labo na nang adik sa iskater. Bitaw ya. Ay ni sugod nga dagag adik sa barangay. Pero bitaw ya, nakay 100 sa Gcash. Sindi ko bi. Sindi 100 Gcash. Hilom da imo na pa ng iskater basig ikaw kung una itukang ron. Ati kre bitaw ya. Oh, tanawon ang duwa yaw. Naginuktok kay napugok sa scatter. Asa man ana? Bro. Asus. Mo ko si Jiko yung nag si Anjo. Ah, di lang sa katoy ha. Tuon sa nako istoryahan ako ni. Hoy, Jikoy. Tanawa jo. Klaro kini dagan na duol pa mga kampanya na diri ba? Ya, mudagan ka pagkakapitan. Oo, Jo. Mudagan ko diri pagkakapitan sa tong barangay. Kaya ako nang panghipuson ng mga adik diri kay dili ko gusto dagadik. Kana may maayo ya kay kini si Jik kayo, adik kay scatter. Wa manggod sa owner manggod to. Tama na ako, wala na. Di kayo gini yun na kay mapas mo yung pamilya na. So lain pa ato Gusto mo masabay sa kuha? Uy, asam na yan? Aw, kabangay ko ninyo mga umpanya. Nya, mga kwarta kami na. Siyempre, basta gani mo dagan, na gani puhunan. Sige, sabay ta koy. Sige na, tindog na muna kay mga umpanya na ta. Ang sabi, ang una niyong buhaton karon, manghinlo sa mo diri. Yatis, wala mo kay klaro eh. Imong mga panyang ano, manghinlo nun mi diri. Ano magud ni? Hinluan to ni siya para makita sa uban na nakoy agi. Ay, sip-sip trada. Insakto kay ug di ta magsilip-sip, di man tila labutuhan. Oh, sige kami hinlo na ya. O nya, panghiluin niyo ya unahan ang makahoy. Nga wala mi pangisna ka na ya. Nak. Sa, wala ndo di snack niya tuhain niyo na Anjo. Kana sige pa ito eh. Hinluin na tarong kay mo balik ra ko. Ginoo ang gipili pod otro pong tikasan. Tara ko, nilakaw na koy. Stang ka ta. Tara. Gratis. Ikaw mong jabo diri tama ni na limpyo. May klaro tong duwa oy.